Adita kata nanto ni pura mana yang maritis. Asa ko pagani na manug nanti ka tuna panare yung emisi kita maritis. Aw na ya bisa iya mana niya napakanta pa nun nakaturuman. Agito bisa ipakanta pa nun. Nasa ko dia kang kata ano ba iti ipakanta pa nun. Napisi piri sirsana kan. Nagigula kan penanto na imana agi ang kaya maritis. Na iya pong gumawa mana niya naging kuta ke rumah ini. Udi na anak ka rumah niya. Napin sa ginawa ko ay napakanta pa si ina katuruman. Naknabubusaya maanan yan, nabakaturiman kaayamaanan yan na yung muta na karuman yan. Ako di kata, nubuan yung katabi piro niya na maana. Tek senior kami, kanami kato kawin, ito ni piro maana maritis yan. Na ayaw pa namin sikat. Ayaw pa naman tumisikat. Nagyang kaya tao na ugupan di makapmaritis, nagito ipitero na pamakay naman ka di sa kapi kamata na di mapipya ginawa niyan. Sa ibo kakapya ginawa niyan na makapmaritis. Na ayaw bisa yamanan yan, nagyang kuto katuriman. Nagyang kaya katuriman na makay sa mapakas, nagyang kaya ngari na mas mala akapakabinasan yan. Adi sumala bumbo. Mas mala akapakabinasan yan. Ilang man nagyang kuto patulang sa nagyang kuto maritis. Ayaw bud ni ngarantan rumbin na maritis, kakagiya katuriman. Ayaw tayo talagang kuto tutul na si Turiman. Nakagimisigat iman to maritis. Ay po ni title tanur na si maritis. Yung kaya ba ang maritis? Tabi ako mga babayan niyo. Kaya sa kan ayaw niya betul na mga bay. Kenapa sekano? Nagyang ko to miyaw na amasa na adan ang mga Bisaya. Yung kaya sa kataw mama duyan duyan na Iramia bal sa panagyang kaya kadway, matang apay ka lang sa agyang kaya bubay na murukan ako dito makarimusin. Apay kapag kabubay niyan raka, langon din na susudiyatan na kao na piraw mamuha, ay doon na pumaling ka din ko niya kapia-pia, mahal na mahal kita, ugit noon din ikan ganyan sa adnap pigispatan ka, matang asubrapan sa mariti sa kakiraran ito. Iya indauan ko agama amia kargrigin akapumakin ko ng mga bay. Tabi iya indauan ko agama amia kargrigin akapumakin ko ng mga bay. Andid ni mabal sa giyang kaya kaduy. Na, giyang kaya Arab aduyan tigi karuman yan na muna sa walaya. Hindi ka pa kaya bagiya kung ka kuhaan akong ka sa Bisaya kan. Kasi kumiyang na subisaya na mapumasa. Kanabay man to ada Bisaya kami naro na pumasaan su Bisaya. Na aya ko kumano Bisaya naknabang kapsugay na sa din say pitidiyang kau. Iyan kaya mama. Ay ko akan saka sa Bisaya. Sumiyong sa giyong utap pumasaan sa Bisaya. Aya bumiyaw man yan nun. Niyalang buo Bisaya na buo. Ada ku. Tigagyan mo tading dagang sa Bisaya, bumi alam ba na duo. Nagyang kaya duo na daku, kakagiya ad na sakit yan. Tigagyan mo tuwa sa kataw mama, ado di ka pa kaya kato ko na nagyang sakit nagyang duo kataw. Tiginagyan ka na isaon na malay ambo, malay kakanan. Apikiragyan mo tuwa sa kataw mama, natiyami ka malay kakanan na tatakpang amin yan panagkurunay, nadaaman ka, dita makapar. Ginagyan na iso, tunono ni sakit yan. Tigyan na turuman, maritis. Niya pikiragyan ko po sa kataw mo. At tumo tiginagyan ka maritis. Nay no, kapakipanong gila ang gukinisis. Kinuha niyan, agyang kaya maritis. Nibaling yan. Tigyan ko darudupa yan, panang gilayin ka agyang kaya ba ka anasakit yan. Namini ko lating ba ito. Sir ka tanong ng kaya susukayang pa man ako minwa ka pa na sa Bisaya na inuita karakan na anasakit yan o kaugali niya ako ba din o pa makabudin na minipantag sa giyang kaya ko bit na mata nga tiginabing kasin tuguita tigina ka na kagiyang kaya sakit yan na pinanggila ang budin natigagyan mo tabayan to na sakit yan natigyan maritis uriman
Apa nang gilay? Anak tiga yang utaw bubaya pugi nang buna dena problema. Pakaganta su tutul. Kami ana nagkapitaan tan. Sumiyong agian kaya mama ko isa karuman yan. Yang kaya bisa ya. Tigin sa yang kaya bai. Tigin na madam. Ino dia kena kuile si Darudupa ka. Nakata pagpundin marites. Pagpundin. Tiga yang kutuwa bai ya. Kaya tigin bisa ya. Katawanakan asaka na turiman. Ading ka din na penundugaw anda si mister ka dia kan sa kabupiratian. Anatiin na kena sarbo minisyo kung agida saya. Kailangan na minisyo ta. Tingin na si sumiyong ko isa akaruman niyang kaalungan yan roon. Natigagyan ko tabaya mapi. Natigin na antay pagkabubayan yan rekan wadul. Tigagyan mo tabubaya ka tayo ba? Maritis ka saya. Diingkat na napupang kila. Kasusira ka noon na dia kang katawan. Kamakaw masi na subibirian rakan na giyuto din. Na dia kang katawan ang tunaw nun igalupikyan ro ko isa karuman yan. Na di nga raw na napisa nga da katawyak nun. Tigagyan ko tuwa to imana asara minisa. Aw pamatigyan ka kabaya ka asi suramig subabayayan raka nanduwa na kan saka. Mini kolteng subay. Kata natigin sumapi. Kalipatan yan sumaritis. Kalipatan na yung kutababay. Tigin ang tunonon. Noon nakarakan. Kaparatigin suramigrakan subabaya yan. Natigag yung kutababay. Kagi di ako nga buparati. Ang kakatawan naka-amaritis ako. Tigag yung kutababay kan na. Kahit itman ba mapya na. Ino di parati ya. Ilaman. Mas niya interesta do subabay. Kakudugan niya nunanto na aging kay pagindawi maritis kakagiya aya panunumpangan yan na kebisan yan aging kutuwa karuman yan para tigyan na sirakan suran yan puruang karakan at tigagyan kutuwa maritis doon na kan sa katigyan sa galabag aw manggalabag kay ni nagira amya galungan roon nadatar na tigyan o di din na mapaparo kang na niyan dun din na makasungur ka tigyan mo tabubay giwinan permira pagkabubay anak na piruang karakan tigyan sumisingag yung kutuwa turiman layo de tigyan mo ba kalipatan nakakabubaloyak na turiman maritis inibitutan mo ba si maritis tigyan akan na agi tigin na mapianan, kabay na tigin marata. Tigin, anto na ulaw-ulaw nga tigin kay karumang agiram niya ko. Tigin na da, makaw, makadukun na piya kakanakan. Natigin ang doon na kan sa kasamya kapiya-piya. Iya tutul, na para ini sagyang kutuwa sukak sa timam, makay sa mapakas, sumudul o turiman na mas mala akapo kabinasan yan adi sumalabumbo. Iya pipikirin sa geng kayo. Ami ati yang kamakaw masih karumang ka na sa geng ko tuha kaganyan makaw man na panininda ang kadayan sa mapia panganang ka. Nagupa ka pa may taminang kadinipiya. Natigiging utabubaya kanaba na marata. Tigin na kanaba ya marata. Na makaw matigiyan na kasasalakawan sa kepikiran anamnya kape ada tagian kaya darudupa kan na keuluga tigi na puso yan raka na upama kaya pikuman yan ro sagian ko tuwa isa karuman yan na kena beda taraya bang apa na pa ka pumay tamina na makaw maro na udah ke kan yan penanganan yan na tigi na bakurudo na kabelago pamago na kad na tigin pakakanan kad sa mga pipi na amay tigin kamaka ka na mo sugu-sugu nawara na tigyan o lawas amaw sugusug na sumbi sukturog. Turug na tigyan si karumang ka. Namay tigyan ka turugun. Amay laing ka at turug din. Nakuha ka kusumpa iyan. Na makakuha ka tigyan kusumpa iyan. Naigiran dudur. Asama na yan. Nakambunga kaya. Ipindito sayaw. Suwake so kubayan duway. Nawa na sumpa iyan. Nakuha ni rumbang. Kasama na na tabi sabi nga mga bubay tanong namya kasuwasiran sa kambing.
matanya memuka mapia kapangan bunga. Ame atigian ka makakuha ka saging uta sumpayan na makau masagiyang kutua karumanian na patutungan ka sama itu kangenan yan nunde na makambulingan ka. Natigi na siya na nagumapia. Tigi na uway. Basta tigi na manggululang ini. Mini ngabisang kasi karumang ka. Pakaganda sutupin. Ya, magay nakapako magyang kay sa katawa man napinggulaw babay. Mia miri para duden sama pia pangenengkan kapara makakansi karumanian. Asi sagyang kuta kapagumanian nabielak otoreman sumama. Tingin na paniya pa ka. Kapag maka nakisasalakawang kaki karumangka. Tingin kaya mamamata na dakar kami penamati nakatemi turimang kadu. At sa kami tingin na kirumay na tungan ay kami din ginaway nakatebo kung gan pakapaniya pakakagiya kisasalakawan na kurum. Banda nga tingin piturimanan. Tingin na kena asara tingin na miya pakatuko akong saka. Tukabo sa mga luk sa tutula benar di lenganan sa indeng na di mampakadaan. Gir kung mambu mga luk. Tigagyan ko ta sa kataw mga wakasan. Kakataw na naturimang ka. Natigyan pa niya pakakabos na tigyan na makaumaka. Na andin na tigyan kapakaumang ka. Na kasasalakawang ka. Pagod na ang katigyan ni karumang ka. Na ayay sumbiya tigyan na surup-parup sa indagan. Andin ni kausub ka. Na pa niya pakakapagililang ka ikarumang ka. Ayah pikir iyan na duluun o baboy agyang kutua mama. Teruskan. Kaya pa tanak doon na kaya doon matataman. Kau to gitu ko nakapagililan yan nun. Ayos to na, ini bagay ako to exam mo ba tumatano di kano ati bagigud na hindi pisitimbrak na ibisay katatanudan. Alhamdulillah. Diyan ko to ati ginakapakaumang na pagililan kay karumang nuno ka niyan. Tiga mo ta sa kataw mawakasan ka katawang kwas ka na turimang. Kayo kumakaw maaging kaya mamasawaliran na sukatiru uturiman. Yung tamaritis na yan hindi niya umauma. Pemaganaan mamusa miya makapya-pya panganangkan. Tina na ida kaya tigino miya tumanaging utakatiru abu ba ito? Puro. Miya kapitagyan ko to mama tutula benar na di mampakadaan ka di lenganan sa indang na di man napakadaan. Iso ko pito ng mga loks. Ba't mo to sa pikiran? Kung miyan mambuso benar, kagya ko mausug. Na sumiyambi na rup-parup sa indagan. Nananya nun na makaturog. Agi din yung kelipatan nagyang utak at rumarites katingin na bubudin na puro. Kinuha niya nagyang kaya keeping yan. Ini lilipian sa nagyang kaya ulo na yan. Kau ba tigin ke puro? Na iti bura si mama. Mabulong siya sa kanina makipatay ron. Ini lilipian sa nagyang kaya ulo na yan nagyang kaya keeping yan. Di malilang mamu nang surong lubay. No mga day. Tiro gaya. Kakagaya pamikiran niya nakuha sa sumpa kaan yan ke kambung. Daan niya tiyan amarata. Ay buwa niya tiyan nakuha sa sumpa. Yung kaya sa katawa mama, nagitipitiro na mititalam din. Katiginan ilay na kan. Na umano kipid nga mata niya na mabukar yan. Katigin na gupin matuman. Sa kani minitaman. Na piniding niya na mata niya na mamantin na tiro-turog din. Na so kailaw nubabay ay akataw niya no natirog. Kinuha niya nagyang kayaglat kakuha sa sumpa. Ay ninong kaya pananapin na bika rumama agyang kaya mata niyan. Kaya bekaran sa mata niyan na kumikinda taglat. Niya ka pikira sa agyang kaya mama. Tingin na benar agyang kota pikir agyang kota turiman. Kinuha niya nagyang kaya kipingin. Abo niya doon. Todo sa si karuman yan. Pito ba siya? Yung kaya turiman na niya lalagwi sa agyang kota pamilya agyang kota Boboy. Bakanod na masusunor. Diniyo katawan na kauto si miya kamong rakano apito ba siya si watayo. Anto na miyang gulola. Ikutug agyang kaya pamilya boboy na siyong waniran agyang kaya walay. Abo balingan watayran na benar na pito ba si karumanin.
beran betul sa sumama ay may suayan nagyang kota miya kay sama pakas agyang kota kay turimanu baboy na miya patay niyan agyang kota isa ka pamilya ka agyang kota pamilya umambu umama na mito mi anabang siran na miti tidawa siran nagiti petir una apia sumata tagu sa soldatia na depan milpot na miya rambita miya taipan nagiyinan ikar kapupil kabina sa agyang kaya maritis. Watanunan karang at kabubayaan tanu budi kabubayaan tanu na mga rupan Allah Ta'ala